Wa na intro salida dritso. Aw mao ni gitawag og kain sa labas. Aw kani nga trip kay di man ni basta-basta kay ato man ning gihawan og manok Bisaya. Unya kani nga trip kay duha ni kaputaya atong tirada diri. Kani mao ni gitawag og tinulang manok with adobong chicken. Da kagikita nga tigundahan. Unya purto di video kayo may sudan yung migo aw mag-ihat ang manok Bisaya karon. Unya timing sad kayo nga ani kagwapo ang panahon aw matik. Awa na daghang tabi aw tara. Da nasangit po yung migo dayon aw diha ra ding laan. Unya kani nga trip ari ta matuluto sa tong balay kay hapon season nakadug-adto patas dagat. Unya timing po kayo ni kay naman tabi binuhing manok Bisaya gamay. Pwede ra siguro tong kuhag duha. Unya kani nga tong manok Bisaya mga gagmay pag yun ni sida. Mao ni gitawag gagmay pero yaya ang bahaw ba. Unya to gipili nga manok diri kaning buyugot kay murag maldito kayong naon. Pero magka maldito ni murag maldito pero ini tubig ani. Kani kay murag tablatab nga agi sabaw ani ba. Unya to na timbangon aron makita gyud unsa sila katambok ba. Ako kumbate ra po ni kay 2 kilo man kapin. Unya ini transition na din nato ipakita gyud unsa sila ka maldito. Aw mas maldito gyud ang ini tubig ko da kalatab-latab oy. Automatic man 1,000 million ko na super Celsius ana dapita. Gamit ang super Celsius oy. Unsa kay ato man ang gitudo nga giduha kay kana usa adobohon ang usa kana tinulahon pud atong usapon. Unya blocking na to pina-steeping da manguwas tang mga lamas di. Kaubo tangat pala imo usa ka dump truck. Piyansa ang milmil TV ay naara na mga lamas sa kilid-kilid. Mao na giingon basta may tatanimin aw may aanihin. Gamit ang tagaligin oy. Mao ni usa ka gwapo kain sa labas kay ato mga lamas diri na to makitaan sa to mga silingan. Unsa mo na usa ka gwapo pud kay pisko kay ato mga lamas di. Unya fire siguro ato mga lamas oy kompleto ra siguro ni. At di ara gamantika sang isos manok. Unya di ta magsigida ka tabi di ato na sugdan kay murag 11:10 in the AM in the morning na. Kaya sa gigamitag minuto nga English oy. Ay so syempre graduate ko tag Bachelor of Science in Cooking. Kaya sa murag gwapo mo siguro isugba murag bihag ba. Pero mas gwapo gini tinulahon to kay tangta to hangover. Di ato ginabahigog tarong di kay ato manado buhon ako sa tinulahon man pod balik-balik oy. Dayon ato unahog luto di kana sa kadobo atong unahon. Unahon na to kay gani adobo. Yawe joke to oy. Unya kay ato mga adult trip ginatambal wis kalaay katugna og kahadlo. Dayon sunod atong buhaton ato na hiwaon ato mga lamas diha. Unya ato ginto nga ato lamas kay ato man adobohon unsa tinulahon balik-balik. Unya kay murag nahuman tag hiwa ato tanan aw ari atas proseso. Unya di man na basta-basta kay maro man di maglingkod magluto oy. Ato na iyon ato speaker diha. Unya live ato salamat guys inyong mga reaction shares mga dol. Ano mo kapulo tara sa akong mga video bisag way klaro ba. Daghan tabi ibutang na mantikas baboy oy. Aw gani no ato na isun ato mga lamas diha kay na murag duldo yung finish line. Doon sa finish line pero layo pas main event. Unya ato sunod buhaton diha ato na nilunod ato mga manok diha. Unya ni ko malunod manok ako kuta-kuta gamay. Unya ni mo kuta-kuta lang magyapon gamay. Sige na mo kayo-kayon diha human nimo butang ang toyo. Ingani ra kasayon ato putahe karon mga dol. Unya imo ginadaghanon na toyo kay mo klaro gyud sa brown gyud maayo ba. Ingani ra gyud siya ka simple sige ra ka kuta-kuta diha. Kana nga trip mga dol so way sa ninyo ari mo palit sa amo og manok Bisaya. Kay ro mahalin na sa mi diri mga dol. Sa kato wala pa kato sa mo diri ra mi diha rasad mo ha. Unya balik diri mo tagbo na ko kuta-kuta diha ato na takuban kay atong mga mga 5 minutes seconds. Unya samtang gahawat og 5 minutes seconds ato na hinay hiwa ni ato mga lamas diri. Samtang gahiwat diha shout out ko ni Nilroy Laura. Dol shout out nimo diha dol. Ayo ka puro tala sa akong video dol ha. Unya samtang gahiwat mo murag kalakala atong kaha diri murag buka lagi siguro na. Buka lagi diha ato na napasagdan diha ato balik og hiwa ato mga lamas diha. Ato na napasagdan diha kay maluto mo lagi jaha oroy diha. Unya kini dili dapita murag naa ko nakalimtan amo to unsa ka. Pero bahala na unsa nakalimtan na puro malam gyapon tinura to ani. Puro maoy ko yaw lang hiwat ang lamas sa watay manok binuang sa nang imo. Pero diha ta magsigidaghan tabi diha ato nang huwat-huwat maluto na ato mga adobo diha. Mga adobo kay daghan man. O gani wa may musupak na to ani kay ato man yung voice over na unsa di ka. Atay makatulilik man yani bisyoha di. Tulilik kay istorya mas nakagalingon na unsa naman ta ani oy. Pero gamanipis ko ka mudaghan ako followers mga year 2019 murag ubay-ubay na siguro ako followers ani. Daghan tabi amar luto na ato na ning haonon oy. Ato na ginaisip diha kay daghan na bang iring kilid-kilid sa amo ang bay. Makita bi kumbate pod oy brown ang agi oy. Wala daghan tabi ato na ilon na to stainless nga balde diri napita. Ato nang gigamitan og stainless nga balde diha ka murag ubay-ubay ato isabaw ani atong tinula karon. Unya mato pa sa ako kasawa gisalon ko ni tawag ani kay gisahon ko daan ang mga panak. Bitaw no lahi gyud tirada unsa pagluto atong tinulang manok. Pero ang purpose ko na ngani pagluto ko no kay mawa ko lang sa manok mao ba? Halahala. Pero mao na giingon nga wa man lagi but anay. Pero sukat-sukat nagluto ko ngani karon pud ko kasuway kay ngani nga tirada ba. Pero bisag unsang tirada basta mikos-mikos na ria basta ka tinulang manok gapay resulta na. Unya samtang galuto kanya pagkauna na kinundog ko pizza cheese man karon ting bayad man suluhon karon. Tarpaita pildi na po. Bahalag pildi basta ka pildi mas ang bahaw ani. Unya ato sunod buhaton di ko di ato sa takuban unya ato na pabalog gamay sila di. Usay follow up ni ato mga kapayas ug butak ay humuk-humuk sa sidag duto. Unya ni magbutang nimo na kapayas imo ginay mikos-mikos og gamay. Tanggatan ako ani ba maluto ba kanila unsa ka resulta ni gwapo ba kani. Di ta magsigid daghan tabi di ato ang paspas og mikos-mikos na kay maluto na diha kamo diha mga dol samtang gatan ni video murag gwapo na gyud siguro nimo. O karon ni diha mga dol kay magdungan tag am-am ro. Tay sa mga dol kay ato sa bawa gamay diha mga usa ka balde. Ato nang huwato mga 5 minutes 1 second siguro. Unya ato nang huwato na mahumok na iya kapayas di. Ingon sila mao ni pinakadugay lat andaw. Di samtang huwato kay na miso naman ato mga breeding diri. Amo ni mga future tinula. Kaya human naman 5 minutes ka kalakala atong balde diha. Kuha sana nato kay murag green pag kay nagkapayas diha. Unya ini ko kabsunod ana atong tilawan ng kapayas kung nihumok na ba. Kung nihumok na adol na finish line na atong tilawan kung nihumok na bagyo. Atong sinapulan ni usabe. Bidaw be sabayan be. Ehe.
Awa na humok na pahit sa ni. Aw pwede na polo pa to kamunggay diha. O man yung usa mo daw buwak sa tong tinuwa diha. Balik 20 ra gyud tay butang diha nga kamunggay. Dayon takuban watak 10 seconds awa na matik na. Kani mo dol-dol gyud finish line diba? Basta naglingkod nga pinaukab dayon. Awa na kalakala awa na tilaw-tilaw na ditso na. Ditso na kay murag panikad lagi ko sa tagatan-awan. Ato na taksang balik 40 pa. O kani nga 40 kani tamal kan si Mang Hudros Planggana nagdutay. O kani diri napita murag mao na gini main event of the evening. O di po balupik ang dugo gigi-order ka sa St. Peter. Kapini pug sabaw kay libre ra man na. Kani di gyud tamal kasi sa atong 40 ni ba. Alami agoy sabaw galata-blata pangagi ba. Ipaplastar na ini mga plato na ka magdungan tagkaon ron mga dol. Kani nga tripi mga dol gwapo sa kayo ni kauban yung pamilya. Pero samot nang mas lami nag imong barkada imong kauban labo na kinawat nga manok alami agyod oy. Pero di na ta magsigit ang tabi ato ni bahog atong kanon kay murag gwapo gyud ni po. Unya ato palopa na adobong manok murag nang luspat gamay. Mao ni pinaka the best ka part mao ni main event of the evening. Di po palupit na ato mga splabbers dai. Syempre kumbate mo sila kay mao ni mga tao sa behind the scene. Mao ni pinakalamina kani dugo St. Peter gikan ba. Salidahan di. Gwapo po. Pangin sabaw. Aw di aras is fraken sa lidahim. Ana aw. Aw amoy palopa ng sabaw. Aw mamam.